Pax. Welcome dire. Sir, patawag na kang bus. Karon na? Oh, kaya nasa isugo nimo. Asa man siya? Kaya tungad-tuon. Boss, nakakita na ko ba? Ay kung tagaig palpak na tao ha. Boss, sure na kayo ni boss. Ilado na sa kalihukan. Huwag di na maisahan. Kung mao na, basinsiya na ang angayan. Dahil anak diri sa kong atubangan. Lights boss, ako sang kuan sa kong gibilinan. Sir, patawag na kang bus. Karon na? Oh, kaya nasa isugo nimo. Asa man siya? Kaya tungad-tuon. Sige, sunda ko. 5 minutes later. Asa naman yung bataan na pa sa magdukaya? Boss, nanay mo pag-asa. Ang musulbad sa imong problema. Asa man? Busing, isa may problema na to. Jimmy! Kinsa ni? Boss, siya si Pax. 20 anyos, lumulupyo sa barangay Langob. Boss, di siya kung sa isugo ni mo. Kaya na ko na. Boss, wapagin na katrabaho. Kuyaw na kayo manulti. Samot na manulti na. Kuyaw na kayo na matrabaho. Sure man ka na. Kaya ako di ko gusto palpak na trabaho. Pax. Welcome dire. Siya may una na akong trabaho, boss. Kaya ko nang sugdan. Na, Pax mo na kung ganahan mo. Aw. Kani kay aktibo. Kaning bayhan na kuha ah. Asa, boss? Pakita daw ko. Hey, ala silipa. Familiar lagi ni siya eh. Dalira na boss. Ako'y bahala ani. Boss, murag nagkasinabot na mo ba? Saling ko nimo. Boss, pasis ako. Tawagin lang ko, kinahanglan ko nimo ha. Nya, boss. Pangitawan siya ko na. Samtan sa'yo pa. Oy oy oy. Pakamping ha. Di pasagad og sulod. Sig nakasulod kag dili nato ang teritoryo. Boss, saligi lang ko. Wag yung kumusipyat. Mao gining bayhana ni. Asa naman yung dalana? Uy, murag, nasaagig ba? Lain na yun yung magbaklay tanga. Uy, ako ra isa ba niya? Asa may tinuodan ni nga dalan? Uy, Siringan siya ko ni. Kung asa ni Madto. asa man? Uy, ay, balik na lang ko sa agib eh. Uy, ito na. Dadon na ako ni. Di na ako ni pagkasyon. Asa man ka? Tara.